Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malipulot. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Cindy, ginaingon, gidawat ko nimo kun unsa og kinsa ko, pero giwagtang mo ang imong pagrespeto. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, Cindy. Oh, Gino, kumusta na ka? Yakor. Ikaw? Yukawar rapod. Ay, ikaw. Kaning, wala ka mo attend sa ato ang reunion lagi. Ano man? Ay, nga, mauwaw ko, uy. Kawawa ni mo, ha? Kagwapa ni mo. Mauwaw ka, pita sa istoryahay. Mauwaw ko sa kong pagkaako. Ano man? Wala kibaw atong kapas tao. No? Kung sa klase mo trabaho, no? Sa mo ka. Basta, uy, gidaog jud ko sa kong kauwaw. Mga ba? Ito, de. May paila-ila ko ni mo, ha? Akong suon nga amigo taon, ulitaw pa. Saon nga, di ka mahumunguyab og babae taon. Paabot lang nga, punguyaban tawag babae. Ikip nguyab mo na! Mao pa? Angol mo ka. Sige, kung buutan, og anda mo sabot kinsa og unsa ko, way problema, oy, Chino. Oy, buutan na siya, di. Promise. Hello, Cindy. Ay, Tinuod ang gisulti ni Gino da, nga gwapa ka. salamat kaayo, Zach. Unya, unsa man? Oh, so ba? Hindi sa unahan ba ko ni mo? Ay, predo mo, ha? Excited man gud. Bay. Di po. Hangol mo ka. Eksaba rin. Gino, Hmm. nahibaw na siya sa kong status. Nausa ko ka. Jaro? Bawaan na sa. Nahibawan ako, Cindy. Oo niya. Okay ra ka nga makig-date ako nga usa man ko ka GRO. Zach. Siya bang imong karelasyon karon, Cindy? Oh, Miles, siya. Hala ha? In fairness, gwapo siya. Buotan og itsura. Go na, girl. Ging na naman ka kaniya nga magminyo mo. So, i-grab day. Paundangon po ko niya sa akong trabaho. Nindot, uy. Mauas ka na slunangan, ana.
Makigminyo ka sa among anak? Unang, Nasayod ka ba? Nga GRO si Cindy? nasayod na, Noy, nang. Dili na ko igsapayan unsa siya, Noy, nang. Ang importante nga, lahab na ko ang inyong anak. Nahala. Mauman ka. Swerte si Cindy ni Musak. Kay bisan siyang trabaho, naapad ay lalaki nga nakasabot niya. Wow! Kaswerte ni mo, Cindy, uy. Unya, mundang nakapagka-GRO, day. O Miles, o managid kong tarong sa tag-iya ining nightclub. Unya, usap po siya sa muluhod sa among kasal ni Zach. O ikaw, usa ka sa among bridesmaid, ha? Ay, ganahan ko! Ay! Kapoy magug-entertain sa ato mga bisita ganina, Cindy. Parehas na ita, Zach. Tuog ta na. Unsa? Matuog na ta kay kapoy ko. Sige. Unang gabi isa mong kasal, way mahitabo. Sige lang, okay ra. Ang importante minyo na mi. Asawa na ko. Ubana na nako si Zach. Party? Og dili ko mag-dinner din, Muubad ko ni mo, Zach. No. Nga naman? Ma-out of place lang ka. Dili po ko gusto nga dunay mahibaw sa ako mga office mates nga usa ka GRO. Zach, gikaawaw di ko nimo. Abi ko pag gidawat ko nimo nga usa ka GRO. Gidawat tika. Mo gani nga gipakaslan tika. Di lang ko gusto nga mahibaw sa tinuod nimong pagkaikaw ang akong mga kauman sa trabaho. Kay basig ila kong insultuhon. Unya nga nakikminyo man kanako. Di na ta maglalis pa niyan asindi. Ha? Ato na ko. Bye. Alauna na sa kadlawin. O pamulit si Zach. Di ko makatungkol pa siya. May taxi nga miyunong. Si Zach. Naulit na siya. Ako sugatan niya. Gago siya. Why ayo? May kikaaway ka? Ang buang o gago nga si Gino? Hanggaw! Nagbinayot! Blind guy ko! Nahibaw na di ay nga mong mga kauban sa trabaho nga usa ka GRO ang akong gipakaslan. Nimal siya. May gani kay napugnan pa ko sa among mga kaubang lalaki. Ay kung wa pa, madapatan gid nako siya. Ha? Ano man ka? Tanaw ra man ka nako.
Hubuhi ko sa kong gisol. Oh, litsik! Oo, Zach. Limot sa kamar. Ubuon mo yung sapatos. Abi na kog tunay nga amigo. Dili man di ay. Humana, nahubo ko na yung sapatos. Waya sa kog bugnaw nga tubig. Dali! Oo, Zach. Dadi lang kog bino. Ingon man ice pod. Mainom pa ka, mahubog naman ka. Kaya pagbuhat! Sige! Habuan ang krasones. Sige. Ayaw, sige, Kliho, kay maglisod kong hubo ni mo. Nahubo na ako. Zako sa ba? Gipaot ba naman sa kulong? Dili ba maumini imong buhaton sa imong mga customers nga mga lalaki? Zako na. Buhaton po rin ako. Zako na ba? Lipay ako, Cindy. Lipay ako. Sakay ako ilip Tagbawa ko, Cindy. Sigaro man ka. Lipay ako maayo. Tagbawa ako. Ilog kayo. Tagbawa ko. Tagbawa ko ito. Zako. Human ako paglaba. Human po ko limpyo sa bay. Human ako nasag utaw ang mga office uniform ni Zach. Kakapoy, oy. Ingon ini di ay, kung mahimot ang asawa, pondo sa bay. Unya, imo tanan. Sakita sa akong kalawasan, oy. Cindy. Uy, Cindy. Nga naman. Nga naman, Zach. Ayaw sa pagkatugod. Gusto kong mag-sex unat, ha? Zach, ikapoy ko. Nagkakukitrabaho sa bahay ka kanina. Ugma na lang, okay? Dili mahimo. Karon ang akong gusto. Ayaw ko balipari, ha? Zach, ikapoy lagi ko. Mag-sex, ha? Ayaw ka pala ka. Bayrante ka. Zach. Sige na, Cindy. Paghubo na. Ibaya na sad ko. Tagbawa na sad ko. Mayo ka gyud sa sex, hindi. Zach, naon sa kaman. Kilapay pa ni mo sa kugnaw ang kwarta. Imo na, duwata. Bayad ko na sa imong pagpakig-sex nako. Zach.
Gisakitan lang ko dihang gilabay sa kong naw ang kwarta kay bayad ko no sa akong pakig-sex niya. Way respeto nako si Zack, isip iyang asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Cindy, dinining tulmanon. What's the style? Why respeto i-style? Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.